Adunay laing person of interest nga gisubay karon ang Lapu-Lapu City Police nga posibleng maoy responsable sa nahitabong pagpanunggab sulod sa usa ka modern PUJ niadtong Sabado sa gabii. Unsay posibleng epekto niini sa kasong isang at sa kapulisan batok sa bana sa biktima kinsa moy unang gitumbok nga suspect ug nasikop. Atong sayran pinaagi niining report. Gikonpermar sa spokesperson sa Lapu-Lapu City Police Office, Police Lieutenant Colonel Christian Torres, nga gisubay nila karon ang nahimutangan sa kanhi uyab sa biktima kinsa mo'y gibutyag sa mga kauban sa trabaho sa biktima nga posibleng responsable sa hitabo. Ang maong lalaki nakarelasyon sa biktima sulod sa unom ka tuig, human sila nagkabuwag sa iyang bana. Apaning tuiga, nagbuwag na usab sila. Kanira mga kauban niya sa trabaho may nakahatag na saglit nga nang hulga sa kaning suspect nga itong gipusot karon kay nagbuwag sila tong February this year lang nga continue ang pagpanghulga aning kaning kaduha niyang kaning kadong suspect nato. Ang maong pamahayag sa mga kauban sa trabaho sa biktima na konpermar sa mga investigador sa Police Station 5 human naablihan nila ang cellphone sa biktima ug nakita ang mga hulagway sa naasong lalaki ug ang ilang pagbinayluay og mga text messages. May picture pa sa mong lalaki nga nagsulob sa samang t-shirt nga gisulob sa lalaking nanunggab sulod sa modern PUJ niadtong Sabado sa gabii. Gipasabot ni Torres nga gihimong basihan sa kapulisan sa pagsikop sa bana sa biktima ang pamahayag sa driver nga maoy nakasaksi sa hitabo ug maoy gisultian sa biktima didto pa sa terminal sa Mandawi nga di pasakyon ang iyang bana. Ikip naman ko ang affidavit ning kaning driver na iya gitong gitumbok ning bana kaning unang bana nga okay suspect identified pa niya during the pag-custody na to. So, then katong statement sa pagsakay basit bana lang sa diyang tawag pero malagi na naara sila relasyon. Apan human hugtanong gihimakak sa bana ang pasangil ug nanggawas ang mga pamahayag sa kaubang gwardya sa bana sa biktima nga magmatuod nga didto ra kini sa iyang gitrabahuan ug nakatug kay nahubog human sa ilang party dihang nahitabo ang krimen, mas gipaladman pa sa kapulisan ang ilang investigasyon. Asibol atong pa-execute og balik ni ang driver kay karon mura naman siya nakakita man siya atong ikaduha nga suspect kaning nailaing lead nga ni gawas pagkakita niya iya na siyang iusab iyang statement na kato di ay kani di ikaduhang suspect ato ang iyang identified nga mao na gid ni. Subling gibalikan sa RTV Balitang Bisdak ang custodial facility sa Lapu-Lapu City Police aron makuhaan og habig ang bana subay sa bag-ong kalambuan sa investigasyon apan nagdumili gihapon kini pagluwat og pamahayag at ubangan sa kamera. Gidana siya sa Police Station 5 aron makuhaan og dugang pamahayag. Sa off-cam interview, iyang gipasabot nga samtang nalipay siya sa bagong kalambuan, daw naglutaw pa ang iyang huna-huna sa mga panghitabo ug bugtong gusto lang niya nga malimpyuhan siya batok sa pasangil. Wa pa usay bagong pamahayag nga giluwatan ang pamilya sa biktima kinsa naglisod pa pagdawat sa hitabo. Dili pa may maka-entertain ang mga inananan kay wala pa dyan ni sa amang kuwan. Wala kami kasabot sa amang yatubang karon. Uban ni Marlon Melgazo o Rod Prado, Luan Merondina, Balitang Bisdak.